Makaigsunan, matagkaroon ng gunya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting, ibo na kalibot. Atong tulumanon, oras sa atong pagkara ko silang isyo at nawalay kalabutan sa Kristo. Magdisinir na ganita ng mga servisyo sa atong Ginoo. Pangiyawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ng Iyas Diyos. Ang inahan, kanya, aligyawin ang napulog na pangalan. Pinakot kalimutan. Ang tanang mga kalisod iyang isuklin. Ang atong East Anis Media Ministry, Cagayan City, ngatong July 4, 2023, mga kaigsoonan, nagsaulog kita sa ikanapuro katuig ng anibersaryo sa atong media ministry. Tungod sa nagkapuliki na itong schedule, wala yun kami magkahimo alang ni inipagpahinomdom. Ano ang atong statistics? Kung sa'yo natabo sa atong Isanis Media Ministry. Ngayon itong miaging mga tuig hangtod karon aduna kitay 27 milyones ka mga viewers in the past until now. Gani, ma-average kita o 100,000 viewers kada bulan. Og ang coverage na ini tungod kay Bisaya ramang gyud ni Cebuano adunay 197 countries nga narukob. Salamat sa inyong pagsuportal. Sa miaging tuig aduna kitay proyekto nga naghimo kita og balay alang ni atong single mother nga ginganlan og Jubel. Amin ninyo ni kantidad kato 210 or 220,000 pesos. Nabuog yun ang mong balay. Karong mga kaigsoonan, aduna kita'y proyekto kanang para nagyod sa atong ministry nga magamit. Kami manggod sa among mga biyahe, duna kami mga inconveniences. Bisang pagani o i-accommodate kami sa hotel, kung walay elevator, lahat yung tuwa second floor, third floor, problema na mo kay mga tiguan na baby. Labi na kung dili hotel, unya, pinili na bigyan na itong paghigda. Nakinama bigyan itong plaster. So, daghang mga inconveniences nga dili gusto na ako i-relate. Kaya basig magkamatikod mo nga nahitabo kini sa inyong dapit. Basta, ako lang ino na daghang inconveniences sa among paghigda, sa mga CR, uguban pa. No, may tayo reklamo, kamisyonary man eh, pero tigulang na magunta. Mga ang among pamilya, uban sa mga kabataan, nagkausap. Nagpalit kami og sakyanan. Kini nga sakyanan mga kaigsoonan, gituyog yun ni aron himo namong balay nga biyahe-biyahe sa kaasa. So na karon mga kaigsoonan, napalit na. Kini mo ay dagway sa maong sakyanan. Himo na to ning balay. Nya karon igsoon kay napalit naman sakyanan, ongoing na ang pagpanday. Tuloy-tuloy na ang pagpanday. Kirbulwol, dahil ay kutigyod kayog yun. Ang akong bata na si Norquez na nasa Amerika, mo'y nag-design ni ini tungod kay nagbuhat man siya og iyang camper truck dito sa Amerika. Mo'y nga may anigod siya o kimiting ang akong mga panday o nagpadayon ni Sean ang mga taba. Kini inyong makita, tangke kini. Tangke kini nga stainless nga ibutang diha na nang space para sa tubig nga supply. Kay kini igsoon kumplito kini unya nga sakyanan. Kini tangke ni sa waste sa CR. Na diha. Ano? Tangke sa gray water kanang sa kitchen o sa shower. Napay tangke para sa waste sa kanang kasilyas gyud. Mga kaigsoonan, mao kini ang skates plan sa akong bata nga gibuhat. Side view. Sa inyong makita igsoon, kumpleto na na. Upat ang makahigda ni ini. Og na ay dinette gitawag gamay nga lamisa. Nadaya sila magkakao dahil idaw na i-fold Katrina. Dahil na ay sa ibabaw ni anak nga Katrina. Kini sa atras, amo ning kwarto ni Mrs. Serrano. Sa tunga ni ana na di ang CR o ang kitchen. Atong tanaw ni Son ang back view.
na kami ni Mrs. Serrano mo'y muhigda diya. Kana, nga po'y among dinet, diya po'y may mga on. Pagdaw niya na, musumpay siya sa among sofa, dahil butangan dahil ng kutsyon, diya may mga tulog. Kami ni Mrs. Serrano, mga ka-exole, tabangin may niining po dito. Kay medyo nagka-apikin na yun. Mabitaw nga dugay ko kung nakabuhat ane kay nagpanagan ako. Kanili ko gusto ninyo mudistog mo. Pero mga kagala, mga kaigso na among mga anak nag-provide na og sakyanan. Nilagyan sila pa, ikaw na mo improve niya sulod. Uy, dili magiging malalim ang nasa sulod. Mga bintana, kung yun kayo, kanang gikang yun sa gawas. Ang atong toilet bowl, gikapot sa gawas. Mga espesyal bang mga klase purposely para sa atong comfort truck. Ako mga kaigso na mahangin ko ninyo. Uban sa akong pagpanagana. Apan ako nagtuo na kamo magkasabot kay kinialang man sa ministry. Arubisag, asa kami ni Mrs. Serrano mo ato na anami mahigdaan, na anami magkatugan. Kung mabiyahe kami nga mo pa uli, dili may magdali-dali sa hapon, di na may magabiyaan, kaya kung asa may magabiyahe, mo parking na lang may, matulog, pagkabuntag, mo padayang pag-uli. Kung naamoy, ikatabang alang ni Ini Igsoon, para sa among katulganan, para sa among biyahe, nga naanang tanan, please, ang Diyos, magatandog sa imong kasi-kasi. Dili na personal comfort nga, para ragit sa amo, kung dili, para na sa ministry na mamutang po ng taon. Bisag unsa na namang katipulang, nagpadayon niya sa ministry. Please support me ni mga kaisunan. Happy Midweek Prayer sa Tibok Kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry, Kagad Rosette, makikaubang kaninyo, nining pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Mokin ang panahon sa pagsaysay, sa pagsimplify o paghimugyano sa mga nahanay nga suhito sa atong leksyon nining simanaha. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan o bugtong nga Diyos nga nasa langit, nagbuhat sa tibok universo. Salamat kay ikaw mahigugmaon, maluluyon o mapinasayloon. Salamat sa dugo ni Ginoos nga naghimlo sa among mga sala. O balang Espiritu, ikaw mukuyanap sa tibok naong sayuta. Aron kami nga nagapaminaw sa among mga pulong. Magiyahan sa among pag-alagad, pabor o gaalang sa among Ginoo. Salamat o Diyos nga ikaw nang tubag sa among pag-ampo. Sa ngalan ni Ginoos manuluas. Amen. Mga kaigsoonan, ako nag-imbitar kaninyo. Tungod kay akong nakita, dili ang tanang mga Sabbath school teachers aduna gyoy thorough nga pag-study sa atong lesson tungod sa inyong paghinabuhi. Nakasabot ako ni ana. Busa kining atong katuyuan sa oras sa atong leksyon, paghimugyano sa atong leksyon, pagkuha sa mga unod, pinakaunod sa atong leksyon. Bago lang ako nakatambong sa dako nga katiguman o ang leksyon wa ako magdala kay naniid ko naminaw ba ni sila sa atong programa. Panel discussion. Usa ka na kong fellowship. Hela ba yan ka na kong tao? O akong nakaplagan mga kaigsoonan na sa tanang mga discussants, mga panelist, naminaw yun ko wala agyo naminaw bisag usa nila sa atong tulumanon. Mahinungdan, ako na panidaan, kung unsa ra gyud ang nasulat sa atong leksyon, maro gyud pod ang gibatbat. Niya nagyoy tabang alang kaninyo. Nganong di man ninyo i-grab ang oportunidad. Kay wala ka mo'y panahon sa pagtuon sa tininood gayud tungod kay kamo limitado ang panahon. Musa usani ka serbisyo para pagtabang sa mga magtutudlo sa Sabbath School. Ang ato karong lesson, lesson number 8, August 12 to 18. Christ-shaped lives
and spirit-inspired speech. Ang kinabuhi nga napurma diha ni Kristo o ang sinultian nga gigiyahan sa barang Espiritu. Ang kinabuhi napurma diha ni Kristo o ang iyang sinultihan na gigiyahan sa barang Espiritu. Ang usa ka title sa usa ka version na giyon, Jesus changes our lives and our words. Maumaw lang yapon. Sige nung Jesus nagbag-o sa atong kinabuhi o sa atong mga sinultian. Ato kining paminahon, kung kining uluhan sa atong leksyon, ni ano ba kini sa atong kinabuhi? Hinumdumi na kining atong lesson karon sulat sa mga taga-Efeso. Ang problema sa taga-Efeso, presente gihapon ato karon. Busa ang tambag ni Apostol Pablo, relevant gihapon sa atong kapanahonan. Sa episode 4:22, paingon sa 23, nagingon. Ihunong na ang imong naandan nga pagkatao sa daan imong kinabuhi. Kay kadtong maong pagkatao nimo dautan, tungod kay ikaw ganahan manggod magbuhat og sayop. Og unya, nakakuha na ikaw og bag-o nga huna-huna og kasing-kasing. Busa ikaw gikinanglan usa na kabag-ong tao. Versikulo 24. Ang bag-o nga pagkatao nahimo na nga sama sa Dios. Nagbuhat na siya kung unsa ang husto balaan tungod kay siya nasayod na sa kamaturan. Akong giusab igsoon ang illustration sa lesson, muari tag lokal. Kaysa atong lesson, ang illustration sa Spain, aritas Pilipinas na may puparehas. Gitawag taong garasa. Kanatawag itaw nga bulingit. Walay ilis diha, taas buhok, walay ligo. Nara, nagsuroy-suroy. Halos walay mulingi, taong baho, pag yun. So may usa ka taong garasa. Walay panudlay, taas buhok, bungot, taas kayo, hugaw kaig sinina. Ug unya, kanunay siya gay standby, lingkod-lingkod, dool sa Ogasaka Beauty Parlor. Usana na kapanahon, ang tag-iya nga babae sa beauty parlor, mi offer, mi tanyag, nining taong garasa. Nga muhatag siya free na haircut tanan-tanan. Hatagan siya og libre aron nga may mo siyang maayo nga tao tanaw. Busa una sa tanan, ningon siya maligo sa ka da sa akong among banyo. Pag umani ag ligo, gitupihan. Giputlan ang iyang barbas. Wala ino na ito, wala barbas si tanan. Giputlan. Dili lamang ingon ni anak, kung dili, gahatagang pagyod o bagong biste. Gibistihan siya. Pag kamayo ng tao, tanaw, dili na taong garasa. Ang taong garasa, may tanaw sa samin. Grabe niya pagtanaw sa iyang kaugalingon. Nasyak siya. Aniya ang iyang kuminto ngadto sa babae nga tag-iya sa beauty parlor. Batod pa niya. Ako ni? Ako ba ni? Lahi naman ang akong panagway karon. Wanay makailan ako. Kini nga parlor o ang imong mga kaubanan dili lamang nakapausab sa akong barog, apan nausab ang akong kinabuhi.
dili lamang ang akong barog mo'y nausab. Dili lamang akong buhok. Dili lamang akong barbas. Dili lamang akong biste. Apan karon nakakita na akong kahayag. Naluyo na ay sa akong pagkataong garasa, ano na pa ko'y dignidad. Kamong mo'y nag-usab sa akong kinabuhi. Ang Episo 4:17-32, mga kaigsunan. Sinulti ang kinin Apostol Pablo mahitungod sa tao nga nausab ang iyang kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon, bag-o na ang atong pagkatao. Si Jesus mao nag-usab sa atong pagkatao, sa atong barog, sa atong kinabuhi. Kay siya mo naghatag ka na to sa bagong hunahuna, Episode 4:23. Si Jesus mo nag-usab sa atong taras, o gihimo kita nga balaan. Nagpadayon ang Episode 4:1-16. Nagaiskot may tungod sa kalinaw o panagsinabtanay sa sulod sa iglesia. Kinigsoon ng mga bersikulo, nagasaysay nga maunay may tabo sa kinabuhi na Kristohanon. Apan sa Episo 4:17-24, adunay pasidaan. Niadtong dili mga Hudiyo kinsa wala magatuo diha sa atong Diyos sa pagkinabuhi. Nagpasidaan. Nga ang inyong pagkinabuhi daw nibalik mo sa dili, Kristohanon. Nagpasidaan siya. Ngaon ta, Kristohanon naman kamo, nga nung nga nibalik man mo sa kagubot diha sa sulod sa iglesia. Ngaon ta ang atong tuyo. Nahimot ang Kristohanon aron magkabatong kita og kalinaw og pagsinabtanay. Di naman mo noon magkasinabot. Busa, nagayon sa Apostol Pablo, inyong mahinumduman nga ang Diyos nagaluwa sa dili Hudiyo og sa mga Hudiyo tungod ni Ginoos. Ang dili Hudiyo nga nahimong Kristohanon og ang Hudiyo nga nahimong Kristohanon, dahil mo na silang tipik o kabahin sa katawan sa Diyos. Sumala sa sinulat sa Episode 2 o Episode 3. Ang dili mga Hudiyo nga mga Kristohanon, gipasidanan. Ayaw na magbalik sa pagkinabuhi sa pagpakasala. Kay nakaplaga ni Apostol Pablo, ngang dili mga Hudiyo nga nahimong Kristohanon, nagpadayos pagpakasala. Busa aniyang tambag ni Apostol Pablo. Aduna ako'y isulti kaninyo, gikan sa atong Ginoo. Ako nagpasidaan kaninyo. Ayaw kamo magpadayon sa kinabuhi ninyo sama kaniadto. Nga daw wala kamo'y pagtuo. Ang inyong hunahuna wala'y mga pulos. Wala kamo'y nasabtan. Wala. Tungod kay kamo nagdumili sa pagpaminaw, busa, dili kamo magkabaton sa kinabuhi nga bag-o nga gihatag sa Dios kaninyo. Episode 4:18. Ang gisulti ni Apostol Pablo mao nga kung magpadayon kamo sa pagpakasala, ang inyong nahuna og kasing-kasing mapiktuhan. Masiparar kita gikan sa Dios. O mabot ang punto nga di ta makasabot sa kamatuuran sa kasulatan. Dayon sa dili madugay ang atong kasing-kasing mukubul, makubalan, mugahi. Sa Episode 4:19, binigyo na wala ang inyong pagbati o wala na kamoy kaulaw. Kaya ang daan inyong kinabuhi, inyong gibalikan ang pagbuhat og dautan. Og unya, sa tanang mga bahin sa pagkadautan, inyo kanang ginabuhat. Hinumdumi nga gibadlong ni Apostol Pablo, mga Kristohano na kini. Nga dili mga Hudiyo, kaya mga taga-Episo, dili man mga Hudiyo. Apan, kumbaga isoon na backslide.
nibalik sa daan nga kini, pero naara sa iglesia apan ang batasan nibalik sa karaan. Kay kung na kamong pagtuunta, insakto ang atong koneksyon ngadto sa atong Diyos. Kung na kita sa pagtudili lang na kita nahibalo may tungod sa Diyos, kung dili, nahibalo kita kaniya. Mutuo kita kang Ginoisos nga nabuhi gikan sa lubnganan. Ug unya mutuo kita nga si Jesus nabuhi sa atong kasing-kasing. Pagkamaayo nga talambagan mga kaigsoon. Kay si Ginoisos nagausab sa atong kinabuhi. Ug kung nausab ang atong kinabuhi, mudawa ta sa iyang pagtulunan. Mahimo kita nga matinud-anon ngadto ni Ginoisos. So aniya mga kaigsoonan, ang atong tanahon sa kinabuhi na si Jesus mo'y nagagiya ka na to. One, atong isalikway ang daan na tong mga kinaiyag batasan. Biyaan na to ang atong daan na pagkatao. Two, gikinanglan atong hatagan mga kaigsunan. Ang higayon sa Diyos na maghatag na to og bagong kasing-kasing og hunahuna. Episode 4:23. Three, nga kita magkinabuhi sa balaan nga pagkinabuhi. Episode 4:24. Si Apostol Pablo mga kaigsunan, iyang gihimong yano ang pagsabot nato kung unsa ang tao nga nausab. Iyag yun ang gisimplify. Unsa ang senaryo sa usa ka tao nga nausab ang iyang kinabuhi. Gigamit niya ang pagbisti. Nga kung ang tao wala pa magkinabuhi nga Kristohanon, ang iyang sinina daan. Og sa diha nga siya, nidawat ni Ginoisos, iyang gihukas ang daan niyang sinina o gisulob ang bagong sinina. Akong balikon, ang gigamit Apostol Pablo sa bagong daan nga tao, daan na sinina o bagong sinina. Ang sinina ang manggod mga kaigsoonan sa daang tugon. Nagasimbolo sa dautan nga batasan. Psalm 73:6. Zacarias 3:4. Malakias 2:16. Ang bisti naga hulagway sa dautan nga batasan. Nga naman, kaya ang bisti nanimaho nag angtod. Nanimaho nag singot. Ngunang gigamit kini nga ilustrasyon. Ang bistig soon o sa kinikahulagway sa pikas nga bahin. Adunay bistig nga gisgutan sa atong Diyos. Nga mao kini ang bisti sa malawas nung kaluoy. Isaiah 61:10, Ezekiel 16:8, Zechariah 3:4-5. Sa karaan nga panahon, sa panahon sa Bible mga kaigsoonan, ang mga babae, taas o sinina. Sa dilip pa sila musuot o sinina, adunay gitawag lang tunic. Kutob sa tuhod. Sa karaan nga panahon nga ako nabtan, gitawag ka na o kamisula. Karoon nagsyon, wala na may kamisula mga babae. Bra na lang dritso. Ako pag yun na naabtan. Nga mga babae na gamit og kamisula. Undershirt nga kutob sa tuhod. Ogon niya mga kaigsunan. Inigamit niya og kupo. Kay mo kini ang proteksyon gikan sa init sa adlaw. Ang tunic na himong undershirt. So dili kato mo isuro-suro ni mo ang tunik, kundi sapawan pa kato, mga kaigsoonan. Niadtong panahon, nihit pa ang panapton, mahal kaayo ang panapton. Mao nga kung na sila bistigi na ampingan yun nila
nga mulong tadugdugay. Dili sa makaroonig soon nga moato tag-ukay-ukay makapalitag 20 pesos, 50 pesos, makasinina na ta. Ni atong panahon, lisod kayo ka mangitag panaptun. Kaya walay factory. Waving lang ka na, mga kaigsunan. Busa ila ka nang gitagad o mayo. Mohinong na nga mulong tadugdugay ang ilang bisti. Busa. Pag-ilis nila og bag-ong sinina, usa kini kadakong hitabo sa ilang kinabuhi. At last, nakapalit na og bag-ong sinina. Busa, ang pag-ilis sa bag-ong sinina, dayag kaayo makita sa mga tao. Uy, bag-o kag sinina. Nga naman, dugay panahon, wala mailisi. Nga naman, giyampingan kay lison bangitag panapton, mga kaigsunod. Ang atong kinabuhi, ingon ni Ana, nga kung mausab na gani ang atong batasan, dayag ang mga tao mo'y magkamatikod, nausab na na siya. So ang bisti sa pagkamatarong ni Ginoo kung atong kinabuhian, dayag kaayo makita sa mga tao. It is a silent advertisement, so to speak. Busa ang mga Kristohanong mga kaigsunan, mahibalo nga ikaw na bago na. Ug unya, ang imong sinultihan, lahi na kayo. Ang atong mga pulong, puno na sa kalinaw. Sa sunod sa iglesia, ang atong sinultihan, kalinaw ug panagiusa. Zechariah chapter 8 verse 16. Mao nga naging si Apostol Pablo, bag-o naman ang atong bisti, gihukas naman ang atong daang pagkatao. Nisulob naman ta sa bagong bisti nan Epeso 4:31. Wado na to mga bingkil-bingkil, mga kasuko, mga kaligot-gut, mga reklamo, mga pagpasipala, wadong kininato, kay bag-o na ang atong pagkatao. Kining tanan nga gisgutan ni Apostol Pablo, moto ang daan nga bisti. Nakasabot man si Apostol Pablo, nga na'y panahon nga masukota. Apan, kinahanglan mga kaigsunan, nga nga atong kasuko, dili nato isulti sa atong isig katao. Tungod kay kung suko ikaw, batok ni tawhana, huwag kailangang masulti. Pulong na masakit batok sa tao. Sa Episo 4:28, ni-change ang topic sa Apostol Pablo. Dili na may tungod sa bisting agisulog. Nino na sa Apostol Pablo, ang kawatan kinalamuhunong na pagawat, magsugot na siya sa pagtrabaho. Ang iyang kamot kinalang magamit na alang sa mayo. Og unya, kung naana sila'y mga pinangitaan, mushier sila ngadto sa mga kabus. Gidebert ang topic sa verse 28. Si Pablo mga kaigsunan, nag-iskot din ang pangawat tungod kay ang pangawat o pamakat mag-ubang yun sa mga kaigsunan. Mao na ang punto niya. So kung ikaw na makat, ang imong bisti daang gihapon. Kay kung ang tao mangawat, ang puna na pamakat. Mag-ubang yun sila. Tanaw ra iksyon sa Ananias o si Sapphira. Tanawara, nangawat. Ang gisaad nila sa Diyos, wa nila tumana. Pagpangutana ni Pedro sa mga apostolis, imo bang gihatag ang tanan imong gisaad? Oo, akmong gihatag. Namakak mga kaigsunan. Namakak. So, pangawat o pamakak, mag-uban mga kaigsunan. Apan ang kasing-kasing na usab,
muresulta na sa dili pagkadalo. O siya mag-aamuma na sa uban ng mga tao. Sa nausab na ang iyang pagkatao, ang daniyang bisti pagkakawatan, ang daan bisti niyang pagkabakakon, karunigson, nahimo na siyang maghahatag. Kaniad tumangawat, karun manghatag na. Dilis kinawat sa kayod niya sa pinagi siyang kamot. Busa nagpadayon sa Apostol Pablo, ayaw ninyo itugot. Nga inyo masinultihan pulos mga daotan, gikas baba, Kristohano na kamo. Nga nung maot man ang mga pulong mugwa sa inyong baba. Musulti gani mo ka na makatabang ba na makapaligon sa imo isig katao o makatabang sa ilang mga paginahanglan. Mas maayo pa nga kita mutabang sa mga tao o maminaw sa ilang mga panginahanglan. Ang atong mga sinultian, adunay tulo na kahimuan sa mga pulong. One, nga atong mga sinultian, makatabang sa mga tao na makapadasig kanila, makapaligon o mahimo silang mayong tao. Munta na ang atong mga sinultian. Two, musulti kita ngadto sa mga tao unsa ang angay nilang madungog. Unsa ang ilang gikinahanglan nga madungog. Dili unsa ang ilang gustong madungog. Meaning to say, kung nakay nakita nga angay nilang paminawon isulti. Dili kay ato lang i-flatter na to kay mo'y gustos tao. No. Dili ta musulti tungod kay mo'y iyang ganahana. Musulti ta tungod kay kana mo'y iyang gikinahanglan. Sangko ta diri mga kaigsunan. Episode 4:30. Og ayaw sa kita ang balang Espiritu sa Dios. Diin ka muna si Johan sa adlaw sa kaluwasan. Importante nang teksto mga kaigsunan. Ang atong sala batok sa uban, dili kini gamay nga butang sa atubangan sa Dios. Kanang nakapasakit bitol tang tao, dili na gamay nga butang sa atubangan sa Dios. Matago sa kanato natay gasas pagsulti. Apan kung atong sinultihan, puno sa pag-insulto, puno sa pagdaog-daog, pagbiay-biay, kinigsoon, makapasakit sa balaang espiritu. Episode 4:5-27, 29, 31, 32. Natay gasas pagsulti. Apat kung atong sinultan mga kaigsunan, mga pagtamay, insulto, pagbebiay, pagpasakit, igsoon. Kini mo'y makapasubo sa balaang espiritu. Sa Isaiah 63, Jesus, kung ato nang himuon ang pagsultig mga masakit batok sa atong isip katao, nag-iun din, the turn against the Lord. Nisukol ikaw batok sa Dios. Og imong gihimo ang balaang espiritu nga nasubo. Busa imong nahimong kaaway ang Dios. Og ikaw nakigbatok. Og siya ang Dios nakigbatok kanila. Ang sinultan ni Apostol ni Manalagda ay saya mga kaigsunan mao ni. Kung kita magsulti og mga butang batok sa atong isig katao, nakigbatok ta sa Dios. Og ang balaang espiritu atong napasubo. Og tungod ni ana nahimo kitang kaaway sa Dios. Og ang Dios nakigbatok kanato. Busa ang balaang espiritu. Mahimo kini mga kaigsunan
na espesyal nga marka sa mga katawhan na iya sa Dios. Episode 1:13-14. Kini nga marka mo ni Ilhanan, ang barang espiritu na nalipod ka na to, og nga kita gihimo ng mga taong gawas nun hantod sa pagbalik sa atong Ginoo. Episode 4:30. Busa, atong tahuron ang balaang espiritu. Pinaagi sa